Oh. Pan-Bisaya. Pan-Bisaya. Kauntag Pan-Bisaya. Chan. Ay, maulap. Kaulan na po niyo. Dagom. Na siguro bagyo. TV diri. Huwag oso TV. Ta. Mag-ulan na po in town. Nagdagom na. Kusog o gangin. Kusog kayo gangin o. Ay, sakto ra di ay. Tag mga silingan nagpundok dito kay tanaw sige ayos agianan pasiminto daw kulak magibantayan ay so kau good pasaway gid sus kami ngawin taos dapit sa una way bunga kayo ay daghat nang sa unang bunga pero dagko karon daghan nga gagmay gali niyo namunga na pod talagig managhan ningawa bantay ko span kay way tao diri nag-iro nakos likod sa amin sa atbang ay gawastang guys ang kamingaw sa kautuhon nga dagom kaayo di kayo init og init grabe pong inita karon kay maliwalas kaunon siguro nag-uwan mong gabi may lang ni nabisbisag mga tanom mingaw guys mingaw kaayo ug mangulig langyaw di mingaw ag mulig ng langyaw dili mingaw ha si sud ka dito